Ikaw ang akong manlalaban o tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios o kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala akong hisayring, ilikay kagayod niya ingon may tanang sakit man nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga bako ug dili kagayod maunsa ubot sa iyang pagatiman. Unyang iyang pagkamaunungon manalipod o magbantay kanimo. Igsuon na sa iyong bitangan ipakita ang pagsulay sa itong kinabuhi. That's why nagitay ang atong mga pagsulay nag-reveal na kinahanglan gid ay ta Ginoo nga atong masaligan. Atong Ginoo nga atong dalangpan sa panahon sa mga pagsulay. Ug siya ang Dios nga